Ato silang hubugunday para dagantag makawat. Di ka ni kawatan sila, pre. Hoy! Hinay-hinay tingog ha! Grabe ka mang libak! Tinuod man pud nga kawatan ta. Day! Mata mo! Day! Asang bitaka! Ang buti mo, iwan ko nagbuhana, uy! Asa kong cellphone? Chat, pre! Ambi! Pre, wait, chika diha. Oh, chika? Dari na kayo na! Manguntak ko ron. Kanang mga lami ha, ana og lawas. Nya bakla, say plano. Natay biktimahon. Asa man bakla? Nade sa unahan, nag-inom sila. Ay, kabalaka, kung magsumbagay, ako'y bahala. Ja! Isugang to niyo, ay. Asa man? Tara. Taysa! Ako mag-una. Hi, boys! Nalang po si Bayot, oh. Nanto ko tuyo sa inyo, ha ba? Unsa na po'y tuyo ni mo bayot? Basi ganahan mo chicks sa imnanan. Chika! Yes, chika. Aw, dala diri! Girls! My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right. Hi, mga boys! Asa man ni? Prank? Galasgaw na si Bayot. Mga Bayot na may kipundala. Usay Bayot! Sumbakon ta ka! Boss, basi pwede na makasat niya. Aw, hala, lingkuri. Sukunay ka! Ikaw pre, kinsay mo anak. Ay, dili lang. Wow naman. Pangutana siguro pud mino. Ayop ka talaga! Pre, okay na. Alangan, wa man kay pili. Uy, shot na siguro, uy. Oh, shit! Oh! Kasig nga ni lumay ha. Wala, oy! Ato silang hubugunday para dagantag makawat. Di ka ni kawatan sila, pre. Hoy! Hinay-hinay tingog ha! Grabe ka mang libak! Tinuod man pud nga kawatan ta. Kamu na po siguro yung shot, uy! Hala, shit! Kasagaran yun sa mga gwapo ba kay palahubog. Ay, ala! Wapo ko eh! Ah, mo na maghubog-hubog ka karon. Ako sunod, pre! Ako sunod, pre! Aw, hala! Punon, pre! Mahubog lang gyud ni Ron. Daghan gyud og makuhaan ni Ron. Sige, pag-inom mo. Ah! Puno-puno man, pre! Gwapo man ka ang mga palahubog. Ay, gwapo, uy. Totoo yan. Ako sunod, pre! Ako sunod, pre! Oh, inom! Dala, shot! Ah! Pre, pasiyata ko! Hala, pasyata to si tatay, oh. Stroke yun itad-taod, Ron. Boss! Ikaw na wala! O sige. Gwapo man ka mo inom. Ay, guwapo, uy! Ah, sige. Palahubog ni si Dagol, no? Tarong yun ha. Ay, sorry. Gapo, ane, pre! Sige na, pisyat. Hala, day, dali rabi ako mahubog. Ako pud biya, ay. Sige lang, antusan lang. Oh, shot! What if it's in? Wa, oy. Day, ayaw palabi, day. Relax lang! Sama na, sinyas-sinyas man mo. Ah, wala yun. Oh, shot, shot! Uy, mami, pag hinahinay lang. Basic. Gwapo ani, paspasan. Oh, sige! Oh, shot, shot! Agay, naglabad na kong ulo. Mas gwapo, ne, pre! Musaya, mga gwapa! Isa, magnalipong ko. Ako sud gani. Bugay! Wala, pre. Hubog na. Gwapo ani, pasayawon. Sayaw! Sayaw! Sayo daw, Mars. Ay, sige, kasayahon man pug ko. Sayo inyong gusto? Pues, watch and learn. Sugde! Gusto ka, ne? Ingani mong gusto? Wow. Eh, paulo mo ko, uwi. Wow. Tanaw! Tabang, pre! Day, labaras akong ulo, uwi. Day, Sprite. Nakakawat na mo. Kamu, pilay nakawat din niyo. Day, mata mo! Day! Asang bitaka! Ang buti mo, iwan ko nagbuhana, uy! Asa kong cellphone? Cellphone, pre! Wapag ko.
Old pre!